Everyone, this is Rommel and welcome back to my vlog. For today's video, ayan, sa kaming bukid with my sister. So, ang buhaton na mo karon nga adlaw kay mangmibot mi og kanang kapi kay mananumig kapi sa amo ang bukid. Ayan, so musakap mi sa bungtod. Imagine, my god, dito pamigikan. Oh, init kayo. Daw na kay glisngag akong elong. So nami umapod gamay diri ay uma sa akong ate di ay. Tapos kami magtumi sa daan ng mga uma. Kay naa dito ang mga hidden treasure. Mga hidden treasure kapir dito. Mo ni lang patatasan mo ni dada. Mo ni no. Patatasan nila. Tapos at bang is bukid. Oh. Subida is real. So sa pag-agto na magbukid, naadjud mi dala. Oh, wow! Baboy halas diri. Nami ikasukol. Naay kuan nay manguan. Mamira og tiil diri nami ikasukol. Nami kampala. Dalugan na kung chinilas di. Hi. So padung namin sa amo uma. Okay. Kasubidaon ba diri. So naguna akong sister. Okay. Samtang wala pa'y klase mananom sa miogoan. Kapi. Kay sunod si Mana kakaw na pod. Wow! Hinay-hinay lang. Nakay tubig ya sa babaw, no? Hi! Dari nami sa among dati nga oma. Hindi mo na dire? Ay na ay kavaw. Ay kavaw dari oh. Ha. Ay kanindot. Nay gamay swimming pool. Ma-fall gid ka ma-fall. Ay naibunga day oh. Bunga ang sunkiss. So namin pila ka punuan nga sunkiss. So mangita na taog kape. So may kape diri day, wa may kape diri. Ora, diri among kapihan. So ay to raos ilalom. Iandam na ato ang puyot di ba kay. Mga natag coffee. Sige na. Uy, naghang kaing kape oh. Ayan. So, amo kuhaon guys kani oh. Kani mga inani. Oh. Kay amo ang itanom. Itanom. Mga ibot na tag. Mga ibot na tanong. Tama niyo. Ay, nagputo. Ay, silang pati. Ayun ang nagpukayo. Iha pa ha. Upat. Ay, mandan. Wala ang pinakuha. Sumuli siya ang kape nga itanom. Puling-pulingan lang para 2 to 3 years pwede na
without regrets. Girl, put your faith in me, even though we just met. Ayan mga men, so ato nang ihapon ang among gikuha nga similya. So mauna ni siya no, among mga similya sa ano lang, tulo akong singot. Super init jud kaayo. Bisag nasa ilalom sa kapihan. Ayan, so diri mi sa una nagpuyo, nami balay sa una diri. Then kaningin doon kuha naman sa una kanang si tagano uma naman sa una. Okay, so mo akong manghod pangihap sa iyang naibot sa among naibot. So karon nga hapon, siguro karong hapon amo na ni siyang itanom. Okay, ayan pauli nami sa bus kay humanami pang mga og similya. So mananom na, it's a planting time. So pila na ka mga tuig ma-harvest na ni. Yes. Karong dala. Siya ang nagdala dagaan pa man. Gisod unta na nimo. Dit kayo. So mo ni among bukid sa isulaw kayo eh. Ana lang. Ako tong kita sa ubos sa tubigan. Pwede mo ito palitan. Sayang to amo tong effort ni Ami kahapon. Okay, so pababa na kami. Dito gyapon gumiagi sa among giagian kanina. Ana siya. Ada kang uway. Uy, kani sige siya bird's nest. Bird's nest. Bird's nest in the mirror. Okay. What's that? Nami mga silingan diri nga grabe ang effort sa pagpananom, mga best. Ayun sila di ba? Mga jato. Magto. Grabe negosyo. Kami po negosyo po mi. Kapihan, magkapihan mi. 200 kabo kapoy kita akong kamot og inibot So wala akong mga silingan sa unang panahon hangtod karon, way pagbago. Guwapa gapon. Ano sa dire? Mag? Ay. Paano sa niya? Paano ba kunin niya ni badato mo? Ay kunin yung kalimti. Akag to Jeng. Ibigay na mong dok bata dito. Ay, mali mong daruhan. Okay. So ano isang bukid at bang ang ganda-ganda no. Sana akong manghod grabe gugukod sa daruhan kay kuan ka nang laban-laban nang yapon ta diri sa ang mga buhay-buhay. Look, tiil pa kaya tiil pa nagmaestro ni isa lang bahala naghugaw akong tiil, hugaw ang kamot basta naalang tay maani puhon, di ba day? Hindi. Basta na tatay katkatanan sunod tuig mga harvest na miog pag natanong harvest na. So ganina pag subida perting hanga ka karon pag dulhog ka tinang paspasa kay paspas kayo perfect kayo. Okay, uy hanap ang pinya day paang pinya day to kuha na mo ito ang similyang pinya sa una kay wala na lagi pakabanaan kuha ito din ang lagar gihatag ni mga aljeng kana ka aman yung tinanong nga pinya gipasagdaan man so among kuhaon kana perfect kani pa uy tamis kayo tamis ba kayo na ayo na sa ilalong guniti. Okay. So nya atas na ako gidala nga tangkong kaya ako apod ni siyang itanom. Ama na. O dali
back. Uy, ikaw nadala na. Ikaw nagkuha. So, na siya. Muna siya guys, amo ang kinabuhi. Gulay klase. Pirada sa uma. Para pila ka mga katuigan na atay matiti. Sinigitay mo sa babaw. Ayan, so pinya. Ang pinya. Manang pinya. So lami kay na siya og kuan sa una, dagko kay na siya bunga karon wa na may bunga kay gipasagdaan lang sa. So among padaghanon pagkahuman, baligya na mo. Ay kuno ka syanti na kay tag mga isip mo. Tungod na sa GCQ. Kana kay mga negosyong ng gawas. Alright. Okay. Napay motor diri oh. Dito karnap po na kunig atong kuanon. Na. Yan, na namin sa ubos. Dali na kami naabot. Kaya kuan man gud siya kasi taga na ni slope. So pababa lang siya. So dali ra kaayo. Muna mo ang actually nakabalay pud mi diri sa una oh. Pud mi balay diri sa una. Sa. Pero nagabalin-balin wala bayabas. Ay bunga pero wala hinog. Naging bayabas diri. So ang history aning bayabas kanang mukaon ang langgam tapos inig lupad sa langgam mangiti niya ang kinaon sa langgam kay kanang kuan sa bayabas, bunga sa bayabas. So pag pangiti sa langgam, syempre mutubo ang bayabas ug ang makabenepisyo ang mga tao. Diba? Kami ang makabenepisyo. Lami di kayo. Mga bayabas diri. Fowa kayo, fowa. Yes, diri nami sa ubos. So naabot namin diri sa balay sa akong ate. So mamaya itanom na namuli sa pahuway sa mino kay kapoy kaayo. Thank you for watching. So mao to ang similya sa kape nga among abangan ang aking next vlog para sa pagtanom. Okay, so thank you so much for watching. This is Rommel and bye.